insik deh, gulung-gulung mo kening kahoy be. Gano saba makayo ako Ilya? Oh no! Murag tinsuyod karon sa ba? Subihon sa ako dito sa unahan be. Oh shit! Ay na, Brian, oh, nainamot na niyang kahoy. Di ba nagpaabot ako, tala ng kahoy? Na, nyamar na si Boss Brian oh, ang iyang kinating nga kahoy oh. Naman, tara. Ako tala ng kahoy da, naglinya may naman padalo sa kuha. Amang kahoy. Ata nga, adyo ninyo. Uy, kita makaraganin, ano nyo, pa dyan yung kitaan. Bruh. Sa man yung gipaabot, maghakot na ta. Nato ninyo, gipakuyog pa man yung kulang-kulang. Ako tanan na ninyo. Oh, blend eh, may ano day. Naday kulang sa mga ni day. Gabuga, pinigaw ba yung isa ba? Sa pa itong ipaabot, nitas wa pasinsik. Tara. Ubay-ubay na dito ang mga gabas ba? Udra ka din ako, kwata-kwata dyan yun. Sabi nyo kasi inchik. Murag today, oh, nagsinso-sinso pa. Murag iyahang kahoy. Sinso ginagmay, pero pantay lang karon. Buot-buot nagsinso sa kahoy, ha? Naabot na si Inchik! Check! Sagat! Boss, may overtake man lagi ka. Nasi inchik, sunod sa tawa. Ha? Ay, nabuwang. Uy, bata na eh, pagkita ka na. Uy, naman nagdagandagan pa doong dire. Eh, may hawal pa sopan, sa agil ako. O sige, Bray. Ano nagdali man ni sila? Nana po din sunod, oh. Pas, Hapon, hapon. Asa, Jake? Nagdali-dali ba kasi? Gano'ng harang-harang bakas sa kundanan. Kapalo na ako gikukod. Anong ikukod mo to mo ng mga tarong man to? Usa tarong, wala magod ka kabalo sa binuhatan nato. Asa man yung mga binuhatan na to? Grabe na mo isuga ba rin mo ron? Ha? Paminaw na ko ba? Ito siguro nagsugo ato nila. Bantay lang ka. Bantay lang ka, pastura ka. Kalang ka mo naman yung magiging. Unoy, takap ninyo. Nakulang